buntag sa makausapa sa mga kaigsuonan din naghatag o higayon karon nga Domingo aron kita maghiusa diha sa pagsimba sa tong buhi nga Dios. So kada kong oportunidad nga gitugot sa Ginoo bisan sa usa lang ka higayon, usa lang ka bisis nga ikaw magkulang sa imong relasyon ngadto sa Ginoo, makalimot ka diha sa pagpakig-istorya sa Ginoo, dako na kaayo na nga kakulangon igsuon. How much more kini hiniusa nga pagsimba adin gitugot alang kanato. Magpasalamat ta sa Ginoo tungod kay iya pang gihatagan og lugway, gihatagan pagkahigayunan ang imong kinabuhi nining adlaw nga magamit alang sa iyahang kahimayaan. Sa kadako na opportunity tungod kay dili tanan karon nga adlaw nakahimo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Dili tanan nga iglesia karon gitugutan nga naabli aron makahimo og ingon ani bang hiniusa nga panagtigom diha sa pagsimba. No, dili tanan. Busa igsuon kun naa man ka karon tubangan magig-uban kanamo diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Usa ka dako nga higayon nga magpasalamat ka sa Ginoo. Unya mamalandong ta hatagan nato og kahigayunan nga ang Dios makigsulti kanato nga ang Dios kanang mudikta kanato, motudlo kanato unsa ang iyang mensahe, unsay gusto niyang ipaabot kanato niini nga adlaw. Igsuon, pila ka Domingo na nga nang labay nining entero bulan nga dunatay kanang na ang tema nga ginahisgutan. No, wala na ko na ginasulti sa primero nga Sunday, second Sunday, third Sunday. Apan karon nga Domingo ato nang hisgutan ng naasya. Unsa man nga tema ang gihisgutan di ay nato sa tibuok bulan. So sa karon nga bulan naghisgot ako og tema sa pagkatinugyanan. Unya first Sunday naghisgot ang ta dito nag-ingon ang Psalms chapter 24 verse 1 nga iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga nagapatong niini. Ikaw apil ka ni ana, kitang tanan apil ta nga naa sa kalibutan. Then ang gipakita sa Ginoo ba, ang gitudlo sa Ginoo sa tuba nga dili kita ang tag-iya usahay magumusikpiyata nga moangkon ta sa usa ka butang nga atoa na apan klaro ang pulong sa Dios sa Psalms chapter 24 verse 1 nag-ingon diha nga ang tibuok kalibutan iya sa Ginoo ug ang tanan nga nagapatong niini. So bisan ang mananap, bisan ang bahandi nga imong angkunon, dili ikaw mao ang tag-iya niya na ang Dios mo ay tag-iya niya na niya. Then second Sunday ato ang hisgutan sa ang kanana ang unsa ka importante o unsa kanana ang kapeligro ang kanang pag-angkon bitaw sa kalibutanon nga bahandi. Kana bang pinugos nga pag-angkon sa kalibutanon nga bahandi ngano man gitudlo kanato nga kanang igo lang ta mo manage niya na kanang bahandi nga din naabot nato dili na atoa. Klaro nga gitudlo tungod kay nagsugod man nga ang tibuok kalibutan iya man na sa Ginoo. So ang katungod di ay nga gihatag sa Ginoo kanato only to manage. Kung unsa man ang niabot kanato gihimo lang ta nga tinugyanan, gihimo lang ta nga manager sa Ginoo ni anang tanan. Onya third Sunday naghisguta atong gihisgutan umayo unsa man ka importante di ay ang kanang bahandi. Unsa man ning Asya, unsa may gamit ning niya sa atong matag usa ka kinabuhi. This Sunday maghisguta sa pinaka-importante nga din gitugot sa Ginoo o gipadayag sa Ginoo kanato nga usa ka butang nga angay nga bantayan isip Kristohanon. Isip anak sa Dios kinahanglan atong bantayan ni ug atong protektahan ni. No? As followers of Christ, dunay dako nga task, dunay dako nga kanang buluhaton ang mga anak sa Dios, ang iyang mga kanakan. Kanang ang pagtipig ba sa iyang pulong, no? Mahimo ta nga steward of God's word. Tungod kay nag-ingon siya ngadto sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15, no? So ingon siya ang Timoteo, do your best to win full approval in God's sight as a worker who is no ashamed of his work, one who correctly teaches the message of God's truth, no? So moabot man ang naa siya ang higayon nga ang Dios unya kanang ang muhatag og kanang dako nga kalipay alang kanato kanang kita nga nagtipig sa pulong sa Dios kita pahalipayan sa Ginoo, ipakita sa Ginoo kanato. Pero
paano ba nato nang naasitipigan? Unsaon man nato nga mahimo ta nga steward of God's word? Atong basahon ang unang Timoteo, no? Adto ang atong basihanan sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 20 ngadto sa 21. No, nag-ingon dinhi, Timothy, keep safe what has been entrusted to your care. Avoid the profane talk and foolish arguments of what some people wrongly call knowledge. For some have claimed to possess it, and as a result, they have lost the way of faith. God's grace be with you. Ginoo, salamat kay nini nga kabuntagon. Salamat sa higayon nga imong gitugot bisan pa ang imong mga pulong nga naabli karon diha sa amo ang tubangan. Salamat Ginoong Dios nga pipila na ka Domingo nga din ikaw naghatag og pagtulunan kanamo nga din kami gihimo nimo nga pinayalan Ginoo. Og nini karon nga Domingo Ginoong Dios, salamat nga imo kaming tuluan paano may mahimo nga pinayalan diha sa imong mga pulong. Usa ka dako Ginoong Dios nga pagtulunan nga din daghan ang mga kaygayonan nga nalimtan na ning ni Asya nga ikaw di ay nagsalig ka namo gihimo kami nimong pinayalan alang sa imuhang mga pulong usab Ginoo. Busa Lord, tabangi kami sa pagsabot ini nga kabuntagon, tuluy kami Ginoong Dios tungod kay wa man kami kaalam Ginoo. Apan ang kaalam nga langiton Ginoong Dios mao among ginapangayo nini nga kabuntagon nga mao'y idihog nimo sa matag usa Ginoong Dios ka din anaa karon nakig-ambit, anaa karon mosimba diha kanimo, anaa karon Ginoong Dios nga gustong pagatudloan ang ilang matag usa ka kasing-kasing. Yes Lord, naghangyo ako kanimo imong ablihan ang among matag usa ka kasing-kasing upang hunahuna Ginoong Dios adin katamnan sa imong mga pulong karon nga kabuntagon. Una sa tanan, naghangyo usab ako kanimo. Ikaw magasusi nini nga kun doon na may mga lama diha sa mga hunahuna o kasing-kasing Ginoong Dios mga pagbati sa pangalan ni Ginoong Sos, naghangyo ako sa kinising-kasing ikaw magapasahilo o magakuha niya ng mga sala Ginoo. Lord, isalig na ko ang tanan diha kanimo. Ang imong mga pulong mo ay makigsulti ka namo karon nga kabuntagon og salamat Ginoo. Salamat sa langit mo nga kaalam Ginoong Dios nga din among mabatunan karon. Salamat Ginoong Dios sa imong paggamit bisan pa sa imong alagad. Natin mo ay nahimo nga instrumento karon nga ang imong mga pulong dili kapugngan diha sa among nga tubangan. Ginoong Dios, ang among mga pagpasalamat diha kanimo, ang among pagpanugyan diha sa kanimo sa among kinabuhi. Kanimo lamang among gisalig ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Sa akong ginaingon na ginahimo ta nga kananaang nagatipig sa pulong sa Dios. Gisalig ta. Nag-ingon siya dito, Timothy, keep safe what has been entrusted to your care. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. No? So dunay gitugyan, dunay gipakita alang kanato. Unsa man ni Asya ay kanang word nga kanang pagkatinugyanan. No? Unsa man ni ang gitugyan, gisalig ngadto kang Timothy unya usab dinhi kanato. Ang pinakadako nga butang nga din angay ampingan sa mga anak sa Dios, kinahanglan kanang naang atong ampingan ang iyahang mga pulong. Nganuman nga dunay panambagon ini. Nganuman nga dunay panambagon kang Timoteo, ingon man nganhi kanato, nganong gibilin man ni nganhi kanato. Unsa man day paano man ta mahimo day nga maayo nga tinugyanan sa pulong sa Dios. Dunay duha lamang ka punto nini nga kabuntagon nga atong hisgutan. Unsa man ang mga punto aron nga mahimo ta nga maayo nga tinugyanan. A good steward of God's word, no? How to be a good steward of God's word? First, we must guard it. And 1 Timothy chapter 6 verse 20, no? Atong tan-aw lang na siya. Nag-ingon siya, keep safe what has been entrusted to your care, no? Entrusted, the word entrusted, the word nga gisalig diha kanimo. Usa ka butang nga din gisalig kanimo nga angay tipigan ng naa siya. Hatagan og dako nga kanang naang value ba? Hatagan og dako nga kanang naang kabug-aton ng naa siya nga kanang gitugyan na nimo. Tungod kay ngano man, nag-ingon siya, nagtambag gani ang pulong sa Dios, nag-ingon man si Apostol Pablo
Nagtambag siya kang Timoteo dito sa 1 Timothy chapter 6 verse 12. Timothy was commanded to fight the good fight of the faith. Kana bang kanang makigbugno yun diha sa ato ang pagtuo, kana bang atong barugan mao man niya siya ba tungod kay gisalig sa Ginoo ang iyang mga pulong nganhi kanato, so kinahanglan ato ning ampingan. We must guard it, no? Unsaon man nato ning Asya, kinahanglan jud proteksyonan ng Asya. Ang mensahe sa Dios kinahanglan proteksyonan. Dili kay mobuhi lang ka og mensahe sa Ginoo, dili kay magsulti lang ka isip alagad sa Ginoo nga walay pag-amping. Dunay mga pag-amping, dunay mga pagsusi tungod kay nag-ingon siya nga aron mahimo ka nga maayo nga steward diha sa pulong sa Dios, kinahanglan imo ning ampingan. We must guard it, no? Unya unsaon man nato ni pag-amping? Unsa may giingon diha? Ngano kining pulong bang nga pag-amping sa pulong sa Dios? Unsa man ning Asya? Unsa man dining faith? Unsa man dining pagtuo nga din gitambag ngadto kang Timoteo nga kinahanglan makigmugdo diha sa ato ang pagtuo, no? Unsaon man din siya? Unsaon man nato ni pagbantay ni tungod kay ingon man, we must guard it. Kinahanglan bantayan. How can believers guard the faith? No. Unsaon man ang naasya ka nagisalig na to? First, by treasuring it. So kinahanglan i-treasure na to ni. Kinahanglan ato ning kanang ang diskubrihon. Nag-ingon ang Job chapter 23 verse 12. I always do what God commands. I follow His will, not my own desire. Niingon si Job, no? Niingon si Job sa kapitulo 23 versikulo 12. Niingon siya, gituman ko kanunay ang gisugo sa Dios, o gitipigan ko sa akong dughan ang iyahang mga pulong. So kinahanglan i-treasure na to, kinahanglan ato ng diskubrihon, kinahanglan atong tipigan, no? Ang giingon ni Job nga iyang kanunay, no? Iyang kanunay gituman ang kabubuton sa Dios, ang gisugo ngadto sa Dios kaniya, no? Gituman ko kanunay ang gisugo sa Dios. Unya, gitipigan ko sa akong dughan ang iyahang mga pulong. So ang mga pulong sa Dios kinahanglan i-treasure na to na, kinahanglan ato ng tipigan, kinahanglan lantawon gyud na umayo, no? So kinahanglan bantayan na aron mahimo ka nga maayo nga kanan ang magtotoo, aron mahimo ka nga maayo nga tinugyanan sa pulong sa Dios. Una, kinahanglan ato ning bantayan. We must guard it. Now, how to guard it? By treasuring. So, by treasuring it, kinahanglan yun, no? Second, ang pinaka-reason magudang Asya, ngano nga ang kanana ang mga Kristohanon, dili yun gusto mo treasure sa pulong sa Dios. Kanang word nga treasure mo gud, kanang ang pagtuon ba? Pagtipig ba sa pulong sa Dios? Wala ingon nga pagtipig nga taguan lang ng naasya. Ang gitudlo ba tipigan ang pulong sa Dios kanang tun-an og maayo, no? Tun-an og maayo. Unya kanang ang hinungdan man gud nga dili nato kanang ang butang makinabuhi ang kun unsa ang gitudlo sa pulong sa Dios. Tungod kay dili ta gusto motuon sa pulong sa Dios. Ganahan kay ta mo treasure, kahanahan kay ta mo discovery sa mga kalibutanon. No, mao man nang naa kasagaran gud diha ta mo sipyat ana na siya ba nga kundo na gani entertainment, mas unahon pa nato ang entertainment kaysa pulong sa Dios. No? Ambis kay kumita nga alas 7 sa gabi, kinahanglan magbasa ko og 15 minutos sa pulong sa Ginoo. Unya kay nindot ang salida sa TV, pagpungko sa lingkuranan, nakalimot na nga dunay gikomit ngadto sa Ginoo nga muhatag diya siya og 15 minutos ni ana nga higayon, no? So mao man na siya, usahay ang ato ang kanang magamit ang atong mga gadget, no? Karon nagamit ta og gadget, usahay magamit ni Asya nga mahimo nga hindrance diha sa tuang pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod kay nindot kayo ang pag-ukay sa Facebook kaysa pag-ukay sa pulong sa Dios. Dili nato ma-treasure unsa man ang gitudlo sa Ginoo mo. Nang nasya nga usahay mo na mga hinungdan ba nga kanang dili nato makita nga nahimo tang maayong tinugyanan sa pulong sa Ginoo. Usahay do na mga
kana na ang imbitasyon sa atong barkada, mao ni usahay makapugong, no? Pero kung atong gusto nato nga bantayan, kung gusto nato nga ampingan ang pulong sa Dios, kinahanglan nahibaluta mo treasure niini. Kinahanglan kahibaluta mo discovery ni Asya. So hatagan gyud nato anang higayon ang pulong sa Dios. Ato ba ka naghihimo nga igsoon? Sa imong kinabuhi, imo bang gi-treasure ang pulong sa Dios? Aron makanang mabantayan nato, no? Aron makita nga ikaw kana na ang nagaamping sa pulong sa Dios, kinahanglan i-treasure nimo ni. Second, by believing it. Diha sa tong pagtuo sa pulong sa Dios, diha sa to ang dako nga pagtuo nga kung unsa man ang gitudlo sa Ginoo, maghatag kini og katumanan, maghatag kini og dako nga positibo nga katubagan. Luyo sa mga pag-ampo, kini mo number 1 ug kinahanglan kayo. Imong tuhuan ang pulong sa Dios. Dili nimo kalimtan nga ang pulong sa Dios kanang naang ang giingon dito sa kuan ba kanang naang diha sa Hebrews. Ang Hebrews chapter 4 verse 12 naa na gitudlo diha unsa man ang pulong sa Dios aron nga atong matuohan ang naasya. So ingon siya sa Hebrews chapter 4 verse 12, ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod kinahanglan kinahanglan sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Tuhoe ang pulong sa Dios, ingon ani ang pulong sa Dios mahait pa, gi-describe na siya mahait pa, no? Sa katong kanang espada nga duhay sulab, no? Duhay sulab sa to pa pikas-pikas, mahait kayo, no? Nga mudulot hangtod sa kinahiladman. So kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Oh, grabe. Walay bahin sa imong lawas nga dili modulot ang pulong sa Dios kun imong tuhuan. Walay bahin sa imong gikinahanglan nga din magpag-amping sa pulong sa Dios kun kanana ang pulong sa Dios nagkulang, no? Walay bahin sa imong gipangayo sa Ginoo nga din dili hatagan og katubagan. Ang pinaka nindot lang, ang pinaka simple lang, tuhoe ang pulong sa Dios. Makit-an nga imong giampingan ang imong pagtuo, imong giampingan ang pulong sa Dios sa dihang imo kining gituhuan. Kung wala ka mo tuo, no? If you don't believe the word, we can't guard it. Dili yun nato mahimo nga makita nga atong giampingan ang pulong sa Dios kung wala nato kini gituhuan, no? So gyud sama nato. Next, una, by treasuring it, atong maampingan ang pulong sa Dios, ang atong pagtuo niini. By treasuring it, by believing it. Third, by obeying it. So, sa pagsunod. So, atong mabantayan, atong maampingan ang atong pagtuo sa pulong sa Dios kung ato kining ginasunod, no? Ang Luke chapter 11 verse 23. No, nag-ingon dito ang Lucas kapitulo 11 versikulo 23. Anyone who is not for me is really against me. No? Anyone who does not help me gather is really scattering. No? Nag-ingon siya dito sa Lucas 11:23. Oh. Ingon siya rin nga klaro nagsulti ang pulong sa Dios. Ingon siya sa 23, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, og ang dili motabang kanako sa pagtigom nakapatibulaag niini. Kung dili ta mo sunod sa pulong sa Dios, kung dili ta mo sunod kung unsa ang gitudlo sa mga pulong sa Dios, kanang kung dili nato ikan nabuhi ba, kung dili makita diha kanato nga nagsunod ta niining niya siya,
isa ta sa naghimo nga ang tao dili mahiduol diha sa Ginoo. Isa ta sa naghimo nga ang tao magkatibulaag, magduha-duha, dili motuo sa pulong sa Dios. Gamiton ka sa Ginoo. Kumusta man, imo bang gisunod ang pulong sa Dios? Isa sa mga pamaagi aron matipigan ang atong pagtuo. No, isa sa mga pamaagi aron matipigan ang atong mga pagtuo diha sa tuang pagsunod. Unsa man ang gitudlo sa pulong sa Dios, angay nga atong sundon. Una, i-treasure. Ikaduha, atong tuhuan. Ikatulo, hinhanglan atong sundon kung unsa man ang ginatudlo niini. Kaupat, atong mabantayan o atong matipigan ang atong pagtuo diha sa pulong sa Dios by studying it. Kinahanglan gyud nga motuon ta, no? Kinahanglan gyud pagatuon ani niya siya. Ingon man siya sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, no? Ingon siya dito sa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Do your best to win full approval in God's sight as worker who is not ashamed of his word, one who correctly teaches the message of God's truth, no? So nag-ingon siya dito nga kana na ang ingon siya nga paningkamuti, kana ang word nga paningkamuti unya napay ginusunod yun nga pag-ayo. Oh, so dunay hugot nga instruction. Do your best, no? Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho o usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi, no? So maningkamot sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili maila ang imong pagkaanak sa Dios, ang imong pagkakristohanon. Kung human nimo gidawat si Kristo, kung human ka nakabaton og kaluwasan, unya gitipigan lang ninimo, gitaguan nimo. Ang pagtipig sa pulong sa Dios, kinahanglan magtuon ka niini. Kinahanglan mo tuon ka sa pulong sa Ginoo aron kana ang dili ka maulaw motudlo sa ngadto sa uban. Tinuod man ang naa siya nga kung bag-o lang ka nakabig, bag-o ka nga Kristohanon, kanang wala pa ka kanunay magtuon sa pulong sa Dios, mahadlo ka, maulaw ka musulti ngadto sa uban, maulaw ka mo padayag ngadto sa uban. Tungod kay nganuman wala ka magtuon sa pulong sa Dios. Tungod kay nganuman kulang pa ang imong kaalam. Usahay man kana na ang lupigon ta dinhi sa kalibutan. Usahay man ang atong pagkakristohanon matabunan sa kalibutanon nga mga kanang tentasyon, mga kalibutanon nga buhat, malimtan ang pulong sa Dios, malimtan nga anaa na si Kristo sa atong kinabuhi. Study God's word. Atong mabantayan o makita nga atong gitipigan ang pulong sa Dios pinaagi sa pagtuon niini. Kung wala ta magtuon, dili pud ta makatudlo ngadto sa uban. Kung wala tay gitun-an, dili pud ta makahimo pagtudlo ngadto sa uban. Unya, dili makita ang atong pagtipig sa pulong sa Dios. Dunay upat nga atong gisgutan. Unsaon nga ang magtutuo mag-amping diha sa ilang pagtuo nga gisalig sa Dios kanato, no? To be a good steward of God's word, first we must guard it. Unya, how to guard the word of God? By treasuring it, by believing, by obeying, by studying. So kinahanglan tun-an na siya. Second, to be a good steward of God's word, we must reject false doctrine. So, diyan na. So, we must reject false doctrine. So, bantayan na ito ng naasya. No? Kaya tungkol kay dunay mga pagtulunan, dunay mga ginatudlo, nga din taliwas sa pulong sa Diyos. No? Ingon siya, nitambag siya dito sa kang Timoteo. Timothy, keep safe what has been entrusted to your care. Avoid the profane talk and foolish arguments
of what some people wrongly call knowledge. For some have claimed to possess it, and as a result, they have lost the way of faith. God's grace be with you all. So, dunay kanana ang gitudlo ug dunay kanana ang gi-describe ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga unsaon nato nga kanana ang atong mabantayan o matipigan ang pulong sa Dios. Unsaon nato nga maampingan ang pulong sa Dios, no? So kinahanglan nga kanana ang atong paningkamutan nga kanana ang mga kanang false doctrine o kanabang dili maayo nga pagtulunan ato kanang malikayan. Unsa may iyang gitambag, no? Unsa may gitambag dinhi? What to avoid? Avoid propento. Kana bang kanang ang argument o kana bang mga istorya nga tinumo-tumo? Mao man ang giingon diha ba? Tumo-tumo nga istorya ang giingon diha. Kuan kana ang gitambag ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, no? Likayi ang mga sulti nga dili Dios non. So kana ang mga tumo-tumo lang nga mga istorya, no? So mao na ang kinahanglan likayanan na siya. Ngano man dili makita ang imong Kristohanon nga kinabuhi, dili makita ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung naa paghapon ka na bitaw mga binuang mga istorya, kung naa pa bitaw gihapon ka kanang mga istorya nga iyaha sa kalibutan, daghan magukayo nga kanang ang mga expression sa kalibutan nga din ang anak sa Dios muapil po ba kanang ang maglabot-labot po ba kay tungod lagi kay kanang ang kalipay lagi usahay kanang kalipay sa tong kasing-kasing nga din kanang daghan bitaw mo nga malipay sa usa ka pulong nga din gisgutan usahay malimtan nimo kinsa ka. Malimtan nimo ang imong pagkakristohanon. Malimtan ang angay nimong tipigan. So nagtambag si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo ug nganhi kanato nga kinahanglan likaya nato kanang mga sulti-sulti nga dili Dios non, no? So propento o nagihisgot diha. Next, foolish arguments. Kanang contradiction ba, no? Dili Dios non nya kanang binuang nga mga panaglalis, no? Kanang ang mga debate. Isa man gud ni Asya sa mga rason karon. Isa na sa mga rason nga kita gitambagan nga dili bitaw nato kuano na ang mga panaglalis. O kana bitaw dili ta mo apil-apil anang mga lalis-lalis kay kana bitaw kuan bantayanan magyud kay nang naasya. O usahay mo abot na sa higayon ba nga kanan ang magamit na nato ang ato abitong kaugalingon nga mga pagbati nga dili na ta magpalupig. Tungod kay moingon lagi nga kita man ang naa sa kamatuoran kanang ang gusto nato wala may kuan na gusto nato i-correct ang mga pagtulunan nga din gitudlo sa uban nga wala mo sibo, wala mo sulod diha sa biblikanhon nga mga pamaagi. Nagkontradict ba diha sa kanang ang biblikanhon nga mga pamaagi tungod kay dunay daghan nga mga katawhan nga nagatudlo diha lang sa kanang ang pamaagi ba nga kanang tinawhanon nga mga pamaagi. Gusto gyud muhimo o kanang pagsupak-supak sa imuhang pagtuo o imuhang pagsalig ngadto sa Ginoo. Dunay higayon nga din gipatalikod lang ang alagad sa Ginoo tapos ang nangabilin dito sa mao nga sitwasyon nga din dito ko naglalis dayon sila paghuman tungod kay ngano man ningon man dayon tong usa ka leader po sa simbahan nga dili man mao kay naa dinhi sa kuan nakita nako sa kanana ang diha sa mismo sa ihang cellphone nakita daw niya dito ang gitudlo kana sa diha sa Facebook. O nakita daw niya sa Facebook. Maunaw din niya ang gisulti dito. So giingnan pud nako ang katong ihang gisultihan nga ang Facebook ba Biblia ba? Mao man na siya ang ato karon. Ang atong basihanan ang pulong sa Dios. Dili ang Facebook, dili ang mga sulti-sulti
diha sa kalibutan. Usahay dili man ta makabantay ni ana ug mao man ni ang ginatawag nga false doctrine. Kinahanglan ato nang i-reject, kinahanglan dili naton adawaton. Unya kana bitawng gitawag nila nga kaalam. Mao ni Asya usapon ni sa gitambag ni Apostol Pablo. Gidescribe niya nga dunay mga pamaagi nga gihimo nga ingon ani. So gitambagan ta nga likayan ng mga sulti-sulti nga dili Dios nun, mga binuang nga panaglalis, niya kanang gitawag nila nga kaalam. Usahay ang kaalam sa tao mas mulabaw pa sa nagmugna sa kaalam. Mao man na siya ang dili nato mamatikdan usahay, ug mao na ang kinahanglan ato ang bantayan aron matipigan nato ang pulong sa Dios. Kinahanglan nahibaluta sa mga pulong nga hungit usab ining kalibutan. Kanang dili ba mga biblikal nga mga pamaagi nga naman nag-ingon biya ang pulong sa Dios ang nagadugang ug nagakuha niini sinutan. Kinsa katong nagadugang sa pulong sa Dios, pagadugangan pod ang ihang kanan ang silot. Kinsa tong nagakulang, pagakulangan pod ang ihang ganti. So mo man ang naasiya nga ato nang bantayan sa katapusan nga kuan biya na, sa katapusan nga libro na dito sa Revelation, katapusan usab nga chapter sa chapter 22, gisgutan ng naasya nga ang nagdugang o dugangan sad katong kuhaan sad. So bantayan nagpasabot na gitambagan ta ni anang naasya nga kutob lang ang diha sa pulong sa Dios. Ang atong bantayan ang pulong sa Dios ang gitudlo na nang naasya. So aron mahimo nga maayo nga tinugyanan sa pulong sa Dios, una, we must guard it. How to guard? By treasuring, by believing, by obeying, by studying the Word of God. And then to be a good steward of God's Word, we must reject false doctrine. Unsa man ning mga false doctrine? Aron atong mabantayan na siya. Avoid prophet talk, false arguments, or the so-called knowledge. So mao na ang ginatambag nato, kinahanglan bantayan nato ng naasya. Ang Biblia mao ni ang pulong sa Dios. Mao ni ang pinakadako o kinahanglan nga bantayan nato. Sa atong pagkinabuhi, kinahanglan kanang naa sa pagsalig sa Dios kanato sa iyang mga pulong, kinahanglan ato ning ampingan. Ato ning ampingan unya bantayan nato ang mga pagtulon-an nga gihatag niini. Tungod kay nga naman isa na sa gamiton sa atong kaaway. Usa na sa gamiton ni Satanas ng naasya nga kanang paglingla nato sa mga pulong sa Ginoo. Tungod kay daghan man nga mga kahigayon na usahay kana na ang makalimuta. Tungod kay daghan ang mga tao nga kanang wala nakabantay niini, wala makaamping sa pulong sa Dios nga ang false doctrine, ang mga pagtulon-an ay nga hiwi ila nang ginadawat. Daghan nga mga pagtulon-an nga ila nang gidawat ang mga hiwi nga mga pagtulon-an. Just like last Sunday sa ilustrasyon ako. Last Sunday sa ilustrasyon na to, sa last Sunday, dunay usa ka kananaang seminary student nga dinukit ana to nga bright yung kayo. Unya, one time nga nahitabo nga nagtudlo siya nga isa sa ihang gitudlo nga kay iha namang gidawat ang Ginoo ug ang tibuok nga anaa niya iha namang gihalad ngadto sa Ginoo. Wala nay rason nga mohatag pa siya sa ihang ikanapulo ngadto sa Ginoo. Tungod kay nganuman siya nangalagad naman ang tibuok iha namang gihalad ngadto sa Ginoo. Usa ka pagtulon-an nga tumo-tumo ana. Ipadayon nato na nga ilustrasyon karon. Sa dihang nahimo na pud ni kana nga seminaryan, sa dihang nahimo na pud siya nga speaker. Nahimo siyang speaker sa mga pastors. Unya, diha sulod sa auditorium nagtudlo siya. Unya sa iyang pagtudlo diha sa auditorium, sa kadugayan niyang pagtudlo, kanang nalipay una ang mga pastor nga naminaw siya na blessed sa iyang mga pagtulunan. And then paghuman ang naasa kanang hapit na nas tunga-tunga, ningon din siya nga ang Biblia hinimo na sa dugay nga mga panahon. Dugay na kayo ang Biblia nga gihimo o kinahanglan na nga dunay mga kausaban.
Sa iyang pagsulti na ng naa ang mga pastor na tingala. Unya tungod kay maulaw lagi ang mga pastor nga motalikod, nagsige na lang sila og nilantaway, hinunghungay. No, kay nag-ingon lagi nga kinahanglan na daw nga kanana ang Biblia dunay usbon, dugangan tungod kay sa kadugay na sa panahon nga din gihimo ang Biblia. Dito nagsugod ang kananaang ilahang kuan sa mga pastor nga nausab ang ilahang panlantaw. Unya next nga gibuhian nga statement nga ang kananaang sala sa kanang mga tao wala na daw sa karon nga generasyon. Tungod kay nahitabo lang ang sala during ni Adan og ni Eva. Nahitabo ang mga sala. Sa karon nga panahon, ang mga sala wala na. So, doon na deklarasyon nga rin unbiblical. Doon na deklarasyon nga matawag na to na siya nga false doctrine. Matawag na to nga sa iha gihapon nga mga pagtudlo. So, kinaugalingon nga kaalam tungod kay taas na ang panlantaw sa tao sa iha. Hangtod nga hinihinay ang mga pastor nga nakubas sa maong auditorium na tingala siya unsa ang iyang gitudlo. So, ang nahimo natudloan usab siya, nasultihan siya. Ang imong ginatudlo na usab wala na nasulod diha sa Biblia. Ang pagtuon nato sa pulong sa Dios importante kaini mga igsoon. Gihatagan ta sa dakong katungod sa Ginoo. Nga diin ang iyahang mga pulong pagaampingan jud. Unya pagaampingan kinahanglan bantayan ni. Kinahanglan bantayan aron mabantayan ni kinahanglan kanunay atong tun-an. Kanunay atong itresyo. Kanunay atong handumon. Kanunay atong tuhuan. Kanunay atong sundon. Unya sa paghimo ni ana mahimo ta nga tinugyanan sa pulong sa Dios kun kananaang nahibaluta murujik niya ng mga false doctrine. Dili basta mudawat lang ta mismo kun unsa man ang ginasulti. Kumo kay alagad sa Ginoo tama na ang tanan nga gisulti. Mao man ang naa siya nga ako motambag gyud ko nga kun maminaw man lang ta o usa ka doktrina o usa ka mga pagtudlo kung moingon nga alagad sa Ginoo ayaw gyud kalimti igsuon paghawid sa imong Biblia. Ang Biblia mao ni ang pinakaimportante ug mao ni ang pulong sa Dios. Dili pwede mabulag ang Biblia sa mga anak sa Ginoo. Kung tinuod ka nga anak sa Ginoo, igsuon awhagon ka nako. Dili ang cellphone ang hawiran during sa kananaang panimbahon. Biblia mo ihawiran. Nga naman ang cellphone. Kung ang cellphone mo ihawiran na to, kung moingon ta, naa may apps diha sa cellphone sa Biblia. Yes, naay apps. Pero ang Biblia, wala ni siya ingon na to nga kanang moingon, mawad-an og signal. Ang imong cellphone, mawad-an na og signal. Ang imong cellphone, malubat na. Ang Biblia, dili na malubat. So moingon ko, ang Biblia, mao ang pulong sa Dios o kinahanglan atong ampingan. God bless everyone. Salamat igsoon. Salamat ang Dios magapanalangin kanino. Magaampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat kami Ginoo. Sa gayon sa makausa nga din ikaw Ginoong Dios nagtugot kanamo. Naghatag og pagpahinumdom. Naghatag kanamo og pagtulunan. Dili man igo Ginoo ang panahon, dili man igo ang higayon, dili man igo ang hamong kaalam. Apan Lord, ang ako nga paghangyo diha kanimo, isip imong alagad. Kay ikaw Ginoong Dios magapuno sa mga kakulangon. Ikaw Ginoong Dios maghatag og kabusog sa tanan Ginoong Dios nga imong alagad, imong mga kaanakan, nga din nagapaminaw sa imong mga pulong. Lord, hatagi gigayon Ginoong Dios nga amo kining balunon, amo kining i-treasure, amo kining Ginoong Dios nga pagatuuan, ug amo kining Ginoong Dios nga ikinabuhi sumala sa imong kabubuton. Salamat Ginoo. Salamat Ginoong Dios sa imong paggamit kang Apostol Pablo nga di mo'y nagtambag kang Timoteo ug nagatambag kanamo Ginoong Dios ang kinahanglan ampingan ang imong mga pulong. Salamat Ginoo nga nahimo kami nimo Ginoong Dios
nga magbalantay sa imong mga pulong. Imo kami Ginoong Dios nga gisaligan sa imong mga pulong. Ug salamat sa dakong pagsalig Ginoo. Adin amo kining kinabuhi kanunay Ginoong Dios. Lord, ang akong mga panghinaot, ikaw Ginoo magatabang sa matag usa. Ang among panghinaot Ginoong Dios, ang akong panghinaot, ay ikaw Ginoong Dios magapanalangin sa matag usa. Patubua Ginoong Dios og i-equip kami pinaagi sa imong mga pulong. Kanimo lamang among gisalig ang tanan. Kanimo lamang among gitugyan ang tanan. Mga igsuon, nini nga kabuntagon, ang gugma sa Dios langit nun nga mahal. Nagatugyan o nagsalig ka nato, naghatag Ginoong Dios kay gayunan ka nato. Gadiin, kita mahimo ngayang sinaligan. Ang grasya pinaagi kang Ginoong Kristo, nagpakamatay alang sa itong mga kasalanan. Nag-antos nini. Naghalat siyang kinabuhi aron kita makabaton o kaluwasan. O ang padayong pagkiguban sa balaan ng Espiritu. Manaa ka nato karon o hangtod sa walay katapusan. Amen. O Amen. God bless everyone. Maayong buntag sa tanan. Ang Diyos pagpanalangin.